5 ka mga konsehal sa dakbayan sa Sugbo ang niawhag ni Cebu City Mayor Michael Rama sa pagbaligya sa 45.2 hectare lot sa South Road Properties. Sila si Konsehal Hans Abelia, Mary Ann de los Santos, Dave Tumulak, James Cuenco ug Philip Zafra, Noel Wenceslao, Gerardo Carillo, Roberto Cabarubias, Eugenio Gabuya Jr. ug Richard Osmeña misangat og resolusyon nga mag-otorisar ni Mayor Rama sa pag-negotiate sa sale pinaagi sa public bidding. Matod sa mga konsehal nga buot nilang ipabaligya ang 26 hectare lot number 8, ang lugar nga gibutangan sa templete ni San Pedro Calungsod ug 19.2 hectares nga mao ang lot numbers 7 ug 17. Matod sa mga konsehal nga ang kita sa sale makatabang sa pagpondo sa pagpatukod sa bagong Cebu City Medical Center ug ang venue sa mga dagkong events sama sa Asia Pacific Economic Cooperation sunod tuig ug ang International Eucharistic Congress sunod o sa tuig 2016. Pinaagi sab sa kita sa SRP lot ma-upgrade ang traffic system sa syudad, mga drainage ug storm water catchment system ug ubang mga priority infrastructure projects.